Gibutyag ni Christian Serrano, Bombo International Correspondent sa Cambodia, nga usa sa maayong balita nga gidala ni President Ferdinand Marcos Jr. sa iyang pagbisita mao ang kalabutan sa pag-apply sa OAC alang sa mga overseas Filipino workers. Gibutyag ni Serrano nga usa ka fire safety officer sulod sa 13 ka tuig nga dako kayong tabang karon sa mga OFW sa Cambodia nga pinaagi sa e-travel online system, dili na kinahanglan ang dugay nga pagproseso sa OAC. Kung sa una kinahanglan pa ang 2-3 ka adlaw aron makompleto ang mga dokumento bisan ang pag-renew. Karon mamahimo na lang matapos sulod sa 1-2 ka oras pinaagi sa online application. Dugang paniya suportado kini sa plano nga pagtukod og Department of Migrant Workers sa Cambodia bisan og wala mahisgot si PBBM sa aspeto sa politika kabahin sa Filipino community. Gipasiog daghapon niya ang dakong kontribusyon sa OFWs isip bag-ong bayani nga nagpalig-on sa ekonomiya sa Pilipinas. Maglisod jud mi og apply og OEC basta dili kompleto imong documents unya kailangan nimo i-renew. Pero kung naa na siya sa e-travel online na lang manggod, so dili na kay siya hassle sa mua. Tapos kung uli ka sa una kay maggahon jud kag 2-3 ka adlaw para mag-prepare ana ng mga documents. Karon kung online na lang siya, so mga 1-2 ka oras na. Ug mao ka ng report gika dinhi sa Patrol kini si Bombo Irish Lusurata para sa the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo.